Pangutan ang simod. Hi mga kagahi. Na-stranded mi karon na res puro kay. Unsa nga purok ni? Oh, Purok size? oh no. Na-stranded mi guys kay grabe uwan na daadto. Wa pa inom po ko makauli. Bisod mapulog mo sung tas uwan kay mga basa. Sipulo na pod, COVID na pod. Dami sundoy dare, naktok kami. Sige na, pangutanan na lang. Pangutan na. Pangutanan na na ba? Ikaw na pangutanan. Gusto ko sa kanang pangutanan nga, wa pa ni mo na pangutanan na sukad-sukad niya nagkauyab ka. Yan na po kayo pangutanan ni mga wa pa na pangutanan ni mo sukad kung nagkauyab ka. Pero ikaw na, kay ladies choice man ako may pili. Ladies first gani. Ladies choice! Ako Ladies mo first pili, man. okay sa'yo mo muna. O, ikaw una. Ang mga pangutan na. Pangutanan ni mo na, kus kagi mo tingog biya kay kusog pag ilang kusog pag tingog sa uwan. Wala madungog, bigat ang tingog nila, kus ganun mo tingog. Nga naman! Kasi pa nga nakamalisang ko sila. Naado si Paan ng tripod. Ano ba lang si Paan man? Abi ko to kaskuan. Dato sudra. Idara ko dari. Oo, kabantay nga ni gawas ka. Ang gawas ko kay muli na lagi unta. Ang kay ng bunot mag-uwang na stranded na yung naris kulok. Sige na, doon na palangan-langan nila. Ang pangutan na ano mo. Tapos gariha ka di sila kadungog. Imuro po ka na ta kadungog. Ang pangutan na ano mo. Nang huwag kami ngawasin yung mga ex. Hala no, wapawitad sa panganangutanan na di ano. O baka nangita nila sa ilang mga atensyon. Siya, grabe pangutanan ka. Kurang. Unsay. Grabe, ang tubag na rin mo ni. Unsa bay. Ay, sa! What's up? Raganan man! Mo gani taas man. Unsa may unsa kalahian na nila. Unsa di nimo ganahan nila nga di po nimo ganahan. Dagana! Sa unahan sa itong una. Nakaadyo ko. Tanong nag-ilap-ilap na. Adyo kay mag-ilap-ilap ang kulor. Dito una ni mo pangutana kung wa ba ko giminaw sa mga attention sa mga ex. Wa ba ka gimingon sa mga ex? Wa adyo doy. Sa gamay. Nalipay ganito nga nawaan na sila sa kinabuhi. Asa may panugsog sa mga ilong mo eh. Nalipay kung nawaan na sa kinabuhi. Kaya ano, magwanggian po sa Ginoo nga. Nagdidod sila para ahot. Waan na lamang sa isang kinabuhi. Kaya nagdaran sila samok-samok sa kinabuhi. Ba sinayaan po. So, butan sa Ginoo kag mag-pray kog nga na kaya gang ex na kay magpakita man og mga butang nga amo jeng ka awajan. Murag ija man jud kung apanuwajan nga na sumaw nang mo to yang sign nga di jud magsilbi og magpadajon pa. Sumaw nang Daghan da hadi ito. sa gitang bisan duha. Daghan da ito. Duha may ang ex ay katulo mas undoy nang nauyab. Ex. Uyab man pugog ka duha. Dakat yung mong gipangingon na nakaayaw kasi po ang daghan naman to. Sa isara da koy textmate katong pag high school pa man to grabe hapon ka. Dala mo makakatagbo ko dato ang Jollibee ko ba? Huwag na. Bitaw guys, ay sir ninyo guys, mo sa pag-textmate na to. Katon, graduate ako ng high school. Pag high school na ako, textmate, panggamang tawagan. No, uyab sila. Textmate man may nakita ka taga Mindanao man, taga Mindanao. Panggamang tawagan na. Lain na oy. Diyan, pag graduate na ako guys, kaya na ko Manila. Kay, paeskulahan mo ko ito sang magawang college. Diyan, kaya man ko textmate pag, Tagtong time man yan, kung kubaw, kay gisugo ko rin palit o kambaw. Sa pagkabot, mas kubaw ng text man, ningin man, kay taga-kubaw naman to sa doon, ng text mo, ginakaon ako, ni ko, hanin init. Pag meet, para mo kay, awa kami nag-meet, nagsipa, may texting nga na, di mo ko nagit ang laking nakapuwarang ko po, ha, dana because na ay, ubirpas, na sa MRT, sa kubaw. Ingon man ng text man, ako ning nakapuwarang ko po, di, arang kapti ka na ako, ni ko, uy, guwapo, ni ko, ako pa rin nakayilo mo ko nagto. Ingan parang ako rin nakayilo, nag-short o ingana ning diyan kay doon ang laking araga dyan kagamay. Ingana rin buti kagamjun. Ha? Ingana rin kagamjun o. Masawa na, manghudi mo? Tiguang ba? Diyan ingana rin kagamjun dyan. Ningan mag high floor, ningan nagtingam kung nakaila ko. Ningan mag ako ni, katunin imong textmate. Arang high blara na, uy, tis kulang karaan di ilad ko ni dyan. Kasi dyan itong gwapong nagbarog, gadi man di ay. Alarm sinang dagan. Habis hindi workout nan, bahala ka nagkakita. Nakapamalikas eh ka. Nakapamalikas ko kaya dyan kong giilad. Lahit na dyan text na di kayo magpangilad ko sa imong kurma. Di para sa ikbi nga makita ano dyan mo di mani mo mag-video call pa sa una. Makailan ng lugar. Mora to doy na ko textmate. Ja. Mora to da ada ka uyab ko kaduha. Pero wa ko gipang ningaw nila sa gungol naman. Nagpasalamat gani ko nawa na sila sa ginubuhi. Kay naghatag ra sila og konsumisyon. Oh. Mora to. Mora to.
Tubaga pa Ako na to pa mga tanan ni Uron, kahila ka ron. Tubaga pa to. Tama, iba nakalimutan ko ganito sunod yung tungutan na. Ito. Wala ko kinamdam sa taon sunod tungutan na. Sige, ikaw na pa yung pangutan na. Kaya ako na pa yung prepare ang pangutan na. Hilak to karon. Hilak mo to karon. Kanawa pa nala pangutanan ni mo. Magana-ana sa ako kuha na. Wa mo ko na-prepare. Magana-ana sa ako mga kagahi kay wa ko mag-prepare. Tungod ra jud ni sa uwan nga sige. Maong nakanahon na ni nga mag-vlog migingani kay wa man lang mahimo. Asa man dai ka karon? Asa man? Uli lagi ang tanda sa pag-uli. Nag-upload man gud mi guys. Nga kay buwan mag-on kusog. Mabitong sadyo ko naka-upload dun kay sadyo ko nag-upload. Kaya huna-huna, wa di signal. Imo pong gidalig up to daw. Ang kaya huna-huna, hinay kadug signal mo na yung sadyo kong upload. Hinog. Diyaning okay raman day pod. Dali na, doon nagtalikod-talikod kay mga tanan ako. Hinog lang dito ko. Dali na. Asa yung pangutan na? Adto nang lisod. Ano na, lisod. Samay mo ka nanay. Math, Abra. English, Ang balik. Civica. Kagay nang gikaundang sa school. Ang samay, ako mga tanan mo, naha ni mo. Ang samay mong na-feel katong una ko ni mo nakit tus panoramic park. Nganing tatak mga kanahag maadyo. Pution. Kasi na-feel pution. Pution na. Natanawan mo na. Ara tutok mo ni mo na. Asay na sud sa Kita mga. mag pution, buhok, siksi, lamion. Chula ben. Nga. Isa pa. Ang samay. Pero, una doon ang nakuha doon to, murag, familiar na doon ka na. Ngangay ka. Nililihan mo sa Facebook. Ni-add ko niya mo kay familiar, look familiar. Anja, puwa ni mo gi-realize ug dis adto ko ni mo unang nakitaan. Nakita lay ka na datuskuan. Kung uyab niya mo pariner. Mo tay una ni mo kita na ho. Bago sa timong naon, di man masabtag imong naon sa una karon nagali ka na taw-taw. Pampakon. Imbes kay artiko ka do sa una, imbes karon na ko nagabulingi. Bangs mo ka, bangs. Di sa una kay sunod sa uso jud ko. Diya katong na sakit na ko nabagsak nagahong health. Adto ko nakarealize nga why pulo sa imong pag-arti-arti kung ang imong internal, imong lawas sa ilawom. Masakiton. Masakiton. Lata na. Manang wa na ko kaadjuron mag-inarti outside na. Amar tayo mong tabag. Ito kaya nagsunod-sunod naman gud to. Sunod-sunod ag. Kano sa aman jud ka na in love jud na taman-taman katong mura na jud kag mamatay og muha ko. Hoy, kano sa ka na in love lagi na taman-tawan nga kanang di na kumawas imong na. Mura na kag kagiringon. Sige na jud adtos bye kada hapon magdala man jud bisag unsa kay aron makakita na kana sa man to nagsugod. Katong nag-ila na gud. To nag-ila na jud. Sige taguban. Mura Katong- kog kago. katong- Maangay na nagsige taguban, Di, bra. dugay pa. Dugay pa jud ko ni angay nimo. Dara jud ko ni angay nimo doy. Totally katong magbuwag na ka. Kung niadto na Kala ka. ko uyab deta. Ni angay, nimo totally bungo. Katura ko ni angay nimo totally katong nagbuwag na tangwa na ka. Matus bay, wala ko kita nimo. Nakita mo kas Muntinlo, paniangay na pag na ato. Ni angay man jud ko nimo dadto na. Kay dadto man ko na develop nimo katong wa na ta nakita. Matong malipay ko nakita tagutro. Ada pa dibela. Na develop ko. Kada ka magipasiruke. Ano man ang sudlan-sudlan na yung ilong doy. Ayaw ba kalain mo? Okay ra na. Lainan? Diri. Lain? Ah! Ito concentrate. Kaya ka monig gihatag na ako sa kuan sa taga kuan. Are mo kamera me. Monig gihatag na sa taga PGH nga classes tambal sa ilong. Hindi ko na magtaklog may mga suksok. Abnormal. Okay po na ka expire date man ni sa kuan Lalagay ata ng 2022. paliton. 2022 para. So, isa pa. Uy, wapata na human. Tag 1,000 ni ra mahala. Gamaya ra ba pila ka ml? Duha ka ba Sa- 1,000 na naman. Pila ka ml? Uy, rarang gamaya. 120? 50 ml. 50 mcg. YML. Mobile Legend. Bao, gamay ra. 50 ra lang yun. Gamay ra kayo. Uy na kay atang ikuan ninig magpa-check up ta ba atang compare o unsa po i-resita sa Spray sunod. ra man gani. Okay. Sakit doy? Hindi spray doy? Sakit
Sakit ba? Ha? Sakit ba? Basta lang. Next question. Next question, ikaw na po. Okay na lagi namang ginikanan na yung mga igsoon. O ba kaya mga bad side nga nadungog. Wa man. Nami ang mga igsuon na mga vlog. Ate guys na mo ka sa vlog. Makasignal sila tus nang ka mananaw na sila. Kaya di mananas na ipatanaw nung daspat kay nawa man ko. Manang mananaw sila ko sa kanang nangka ug maka-signals man ang hiling. Wa joy problema. Be pangutanan na ni magbalik. Hindi pangutanan ni magbalik kung okay bag imong pamilya na. Sakit. Kasing-kasing. Ha? Para good. Di, Okay man, ang okay ibalik kayo. mo ka na. Okay man, wa man sila Ano man? wa man sila di man sila mga backbiters. Lagi, pero ano pa, madyo ilang istoryahan o nagkagusto ba sila nang nagawa sa man? Or okay ra ba ko nila? Okay ra, magkanta. Ay ba, madyo sila. Agkuan pod usa. Ansa sa? Okay man gud sila pero ang usa wa sila mahimo kung unsay hong masawa. Ang problema sa imo ha, okay ba nila nga ako imong mabana? Okay ra man gud nila kay kabaw ba sa kasi istorya sa among pamilya nga agha ganing mga maguwang, igo ganing ng lakaw, ano ganing nang uli, nang giminjo na kita pa ka nga tarong tag pananghid. Nakaibaw sila sa istorya sa aton kinabuhi, nagtarong kag panguyab na ha. Isa ka tuig kapin. Duha atit. Isa ka tuig kapin kasi adtos bahay, hindi nagkabuwag man ta. Ang larga man kag Laguna. Di, no, nato apil na to. Pero sa katuig jud ka kapin sa adto adtos bahay. So, grabe na pug di sila makakita sa imuhang mga hinagayon imong pag-effort para mapadiula man. Gigabaan kang tatay, di ako. Hindi man niya. Gabaan. Nakakita na magkagabaan ko. Eh mo baya kung girejek ko na. Mao galing Ang mo ba anggoy. na plurami. Mao galing mo ba na plurami. Ang angdoy nga no doy. Di mo ko plastic pagkatao ang manuga kang sugton nga. O pa man jud ko dito mo angay ni. Or buwaga sa ini mo kaadto di man magpudyo nang. Huwag ko. Atsing man, di ano may pabutang. Di bitaw. Katong mga time si pagagadto wa pa jud ko dito na angay nimo. Aga respeto ra kay maitak man gusto tay guys ingon mo kung tatay nga. Ragad ka kamalita im gud nang bana. Kay ni kalikod ni unoy kay manujo-nujo man kurad to. Ito ko pisting nga na kay bawon ba nang babang di gud na undang ni. Sa mo nang kasaban ko tatay nga naman og nas undoy mo ha magisingisi ko. Plastic ra tong ano kay para lang pwede ka masakitan kay kasahan na hagbasan mo na respeto gud gyapon ko nimo bisag wa ko niya ngay nimo ang magakang kaawawan nga kay baw kas bayad daghang tawo pirmi jaw madtupog ka nga magakakrit nginanganaan ka na nga daghan magtawo dito respeto kung ang animo nga di ko ka makaawawan nga hapot kang gitagadog maadyo pero jud siguro tos Ginoo para magka-close ta Siguro. kay opposite man jud tag opposite jud mi kaadyo. Ja opposite pa siya sa ang standard sa laki kay ang standard jud kay puti man jud. Puti, habog. Taas pa kami mo. Basta kay gusto ko kanang padarira ko. Mo na yang mga. Pagdari man ka, di ba? Uy, padari. Pagdari ka, ikaw mo tayo. Habog-habog jud ko pagkabati. Option ka na gamay labi na magsandal ko padari na lang kana. Dala. So wait jud siguro tos Ginoo nga magka-close ta. Yan man. Para madool ka Siguro nag-ampo pud siguro ka. Para madool ka Ginoo. Oh, nag-ampo pud siguro ka. Kay maldita man jud ko kadyo pero Wala tama si mong now. lagi pero I'm no. ug laki. Pero dito nga tayo mo magpuko na ka andar kay nalagi ko sa tayo na ito. Kadya ka to pa po kasuway ug na dyan yung porso dyan na sige dyan adto. Halos kada adlaw kato pa po kasuway ug ingato nay magngato nang Naong magaglaag. di ako si Terry gamit ra kong Terry Terry grabing kalaagan kay bo bitaw kag maglaag tang magsapot-sapot ko kamoras Terry mag kasinabot mo Kasi lang. ug maglaag dito tasuan na dos ngani sa si Terry ba na pwede si Terry wala ug ko ja angin tos mga santol nga na Terry lamay mo ingon nga kakadinan ko nos chronic santol dahil dali tos under adto bag santol guwa ko magsubo. Tapi na ito na. Yung katot. Malipay ko. Lamun-lamun. Lamun-lamun. Di man jud po ko mangadyo si Terry man jud ko mangadyo. Oh nang makurat nagputa kay naa na.
Sugno mo ka og hanto. Anak ko wag lang santol kay mura kadak ag ulo. So ana kailang pangutana? Kanang wa pa nimo na pangutana na. Dagdanan pero naglibog ko. Sa saragod. Sa saragod. Dahil na dyan ka pangutana wa pa dyan na pangutana nimo. Ha? Nalay kay plano nga pakaslan ko. Nagot. Isa! Huwag ka dangag! Nagot. Lambot bat! Bat! Diba? Nalay kay plano nga pangkuan na dyan pang settle na dyan or ansa man dyan pang settle. Kasi Oh, good nagplano na good bro. Unsa man nga namin ni una na ho. kasi na Una maghumangmud. Ug maguwang. hindi. Mura karon sa tuiga, mura karon ko pang tuiga. Ha? Masin karon pa tong tuiga. Bok bok. Gusto ko magsunod sa ilang tawag na kung magsunod ang dong kan. Sukob. Sukob. Di, kung magdungan sukob. Naka magsunod man. Iba nilagi ko. Kasama po. Nanghid. So, seryoso lagi ka? Seryoso good ikaw. Nga Seryoso ba ka? plano, ha? Oo, ikaw seryoso ba ka? Seryoso, good. Buang ka man, Dek. Parang pa niyo kasuway og uyab. Nalaman sa kudi ganahan nimo. Saban! Ang pagkabungol nimo. Bangol man sa kuy. Grabe yung bungola nimo sa kaling singgit at grabe yung bungola. Hoy, di ka mag-edit, magkukudoy. Edit. Unahan ng cellphone. Ting time sa pagkaon, unahan ng cellphone dia. Talatan na po kasi yung mga seafoods nga makita sa Facebook nga labaw de po ang bawal nimo. Less mo. Sorry. Ang manggod mga kagahi kay og ari ko lagi mag-upload kaya isa mo kung anda magpagkaon gusto ko rin sa tambok ko. Sige nagtawag, promise! Di man ko kadungog pero lami ang madyagang gitan. Oh, nga ba mahukog taman sang gitan or kanang mag-edit ko nga mahukog ko sang trabaho. Naitak na dahil si Jack kaya ako kadungog suri nagupod. Bangal jud ka nga kapilan na mag. Uy, bangol ko na yung right ear. Badyo kas bugoy kay mo dool ka sa tawag Uy, kaya ka. nakasimot, may nasutan. Bita, suri nagupod. Kung busy labit ag-inedit. Hindi eh. Sa paman. Busy kag Facebook. Hindi pa Facebook. Rupiya po ka. Facebook bitaw na Facebook mo kapir na masakpan. Ang nga, kamangit nam ko mga pagkaon sa FB. Kaya kung ganahan ko ni kaon. Jeez. Doon ako problema sa ang kaon. Kay nanagana ra. Gusto ko manambot. Pero di man di ako. Pwede ka manambak ba? Ngun ka nanambak na ka. Gamay ra. Ako man. Huwag paghapon sa ang ideal weight. Wala ka lang pangutana? Wala. Dito mo, tanag ang sa din na ganahan ni mo. Ito man. Ang quarantine. Bakit ka sa pagtingin? Ala nga. Ano ah? Microphone? Wala na bungo ko kaya sige mag... Ay ka na. Singit mo istorya na kung taas kung tingog mag... Ngagda ko ng kaon ni Kore pabungil-bungil. Pabungil-bungil pengog. Gusto dyan magpa... Pabibi po labaw. Wala ko Pabibi. kadungat doy. Sis. Wala ko kadungat. Ano lagluwag kaya sa cellphone? Sige ka turo. Pabibi. Gusto man po dool ng Nagwata ka pagkaon kadungat. niya. Ako na busy. Kuha makadungat ba? Arang ka, bus madam ka. Bisag pagbarog ratos. Pagkaon na, di din mo barog. Lagi ko kadungat. Bay, di matungot ana. Asa na pagdungat? Grabe doy ang problema doy. Panan doy kay bako ako gapas as mga problema sa pamilya. Once nga daghan kayo hanaon. Apektuhan jud imong kuan. Sa hindi na ko kay Papik to depog ka. Di man na malikad dyan. Nga night time nga kuan labi nag mga budget nga night time of the month nga kuan emotional ka mga budget. Dapat mo sabot ka na night time of the month kay emotional diri. Oh, okay. Nature na namo nga na time nga down me. Mo ka dyan singagan. Di mo kumuling ha. Sorry lang na ako. Andiyan Luiso nga nasa San Francisco, isang pamilya. Pumikan hagapon kay. Siya. Sakitan ko ti dyan sobra. Napod sa YouTube channel. Pumikan to gapon kay uwan man sa ganda. Namde mi charity pud gapon. Sorry kung pasensya kung ni promise mi nga Ay mi, wako na full promise. Siguro yung mi, promise. mi ba kami. Sorry, pasensya na doy kay kung kuan wa mi ka ato dod kay di man jud matag na panahon ug dahil mga kakulian bitaw. Da, listen mo pong mauto ko. Kung buwa siya kay ang gusto na pud makita nito siya o ban yung pamilya di ba? So, ako mahimo kung nasakit siya. Sa ang pangutana na ni mo kanang muli na ka.
may uwan, pero gusto kang mabasa ako, di ko pwede mabasa. Kaya, Lagyan- yung kanan ko ganina. Dito ka na nagkisi-kisi. Naingan ang mga naong kami sa puton. Nagang, oo, nga ako, kailan tanong mo dito. Hindi na kayo mga blood, uy. Panuway. Si Pang na pa ng tripod. Sige po yan eh. Hindi na kayo mag-ending na laman to. Ending kaguko. Tarong na. Hello mga kagahi, so na tayo last na lang mga question. Sadi pa mi, muuli. Anong mga kagahi man? Gahi man mga istorya. Oo, gahi din sila. Yes. Gigahian siguro ka na ako. Dali na, duga dyan. Okay guys, last na ni. Ending na siya. Last question pa. Asa may last question ninyo? Ikaw, Uy! kapag pa ni mo na pangutana ganina, ho? Ha? Ikaw pa man. Wala mo ko ilang pangutana. Ang pangutana, sige, deserving ba kunin mo? Serving din ni Sidza kay ning kuan dyan na ho, ning support, andyan, ning tawag na ka na ba ning abag? Ano ba? Saman, wadi ay. Wadi ni mo na kuha na. Ah. Kanang mo biyahe ta. Ah, Sige. kanang mo biyahe ta. Sama. Sa na din na effort na pag-drive na para safe ta si mo pag kan. Kabiglaway ka. Biyahe. Oh, kabiglaway. Sabod ka. Arong makaabot kasi mong kan patungnan. Deserving good ka na, ha? Ya. Masuko pag ang pakusog ko. Awan! Di magali mo dagan ng speed meter na mapakusog na ba? Guba, mag-imong speed meter. Guba. Yes. Ang pakto nyo ka na. Bitaw, deserving man si Dwight good na. Huwag ako, deserving mo ko ninja. Kay, ako, Kay. loyal man ko. Mara na doy, dapat loyal po ka. Para deserving kang each other. O faithful sa Ginoo. Dapat faithful ka sa Ginoo. Kay, di man ka maka-faithful na. Huwag dito faithful sa Ginoo. Ang Ginoo, man jud una. Kaduhara ko.